Sino nga pagkukulang na darating na dito? Si Isko Moreno. Isko. Isko. So, bakit po na Isko yung napili mo, sir? Kasi nakita ko yung mga nagawa niya sa Maynila. Ayos. Napakaganda. Tara. Doon naman tayo mga kisla. Mga sir, mayroong hapon. Sir, darating na eleksyon. Sino pong napupusuan niya rito sa presidente? Yabog. Ano, sir? Ariw! Lene. Lene pusukan niya. Kau kembali! Ikaw, sir? Pacquiao. Pacquiao. Oh. Oh, lari! Pacquiao. Tapos yan mo, sir? Bongbong Marcos. Yes. Ikaw, sir? Ikaw, sir. Sino napupusuan mo rito, sir? Sa presidente? Mut! Bun! Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Batong, si Lene. Hindi nila. Si Lene. Dalawa na po si Lene, mga kisla. Ayos. Tapos doon naman tayo. Ikaw, sir, sino sa tingin ng mas karapat dapat dito, sir? Sa presidente? Sa palagay ko, si Marcos. Marcos. Dalawa na si Marcos, mga kisla. Ano na? Tapos dito naman tayo. Sir, sino ang presidente mo dito, sir? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Ito. Bakit si Marcos ang napili mo, sir? Matalino siya eh. Matalino. Matalino siya at marami silang nagawa. Oo, ayos. Tara, dito na tayo. So, sir, ma'am. So, survey lang po. Sino pong napupusukan niya dito sa pagka-presidente, ma'am? May pagpipilian tayo dito, si Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko. Pwede si Joseph nila. Joseph, wala po dito, sir. Uy, dili pa ko ka-decide na kung sa Joseph. Not decided. Oh. Isko. Thank you. Ma'am, sino po pagpipilian dito, ma'am? Alak, yapin. Alak, ikasan ko lang. Marcos. Apat na po si Marcos. Ikaw, Saan yung napilihan mo, ano, sir? Marcos, ikaw po, Marcos. Marcos. Marta mo na ito. Ano si Marcos? Tapos dito naman tayo. Tak. Saan ang napilihan mo dito, sir? Ayos eh. Lacson. Meron ng Lacson. Anong Lacson may mga bilang dito? Lacson. Ayos. Wala wala masikot. Sir, sinong napili mo dito, sir, sa pagka-presidente? Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Batong, si Lene. Marcos. Marcos. Mga tanah to kung sa'y ngayon gid para niyo sa pagka-presidente. Pacquiao lang. Okay, nga naman. Manis Pacquiao kay kanang Ewan ko mo. unsay mga kuan ba? Kanang bakbakan. Ready sa kuan kanang boxing. Boxing. Ma'am, sa'yo gusto naman eh. Pacquiao lang po. Pacquiao po rin ha. Ma'am. Marcos. Marcos. Marcos Dote. Tara. Ay, hapon. Sa'yo ngayon naman para gino mo. Ayun ang presidente sa Pilipinas. Anong mga mayong? Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato, si Lene. Sino ko sa? Linulig ang tulang tagamay. Lene ma? Lene ya, mga kista. Ito. Amat, kita ang Thank tagline. you. Okay na. Pangayoin lang. Ma'am, ang tanang tago mo kung sa'y para gini mo. Ayaw nga presidente. Ha? Ano na yung malansa dito karon? Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato, Lene. Okay, para ninyo. Marcos. Kanang makausap sa tungkuan, Marcos. Ma'am. Bongbong Marcos. Marcos. Ima? Mas wala. taas siya greeting parang. Unsay kasulti gini mo Marcos? Maayo man kay akong amahan sa una nakaabot pa man nga siya may nagtubay na mga maayo sa to ang kuan ni Marcos. Mahala po yung magisunod sa Marcos. Thank you. Okay lang pala. Kung nga pupusuan nyo dito sa presidente ba? Kadarating na ito. Bongbong Marcos. Marcos. Kusog is Marcos mga guys lang. Saan? Marcos. Marcos boss. Tama.
Jamie. Okay. Oo. Sir, napilihan na nila sa mga presidente sir. Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato, Silito. Bato. Ang mga yugit, Bato. Ikaw sir. Ikaw, sir. Survey lang, lag. Daon ka man eh. Na yung survey. Lag na mo sa mga sir. Pinananaga ni Presidente. Ano yung nanaga ng presidente? Wali. Ano yung sir? Marcos ko. Marcos. Suga ng Marcos eh. Nga naman si Marcos man, sir. Para matuman na to ang atong pangandoy. Ano, sorry, mangandoy. Kailangan sa'yo pangandoy. Ah, okay. Ayos, pwede na. Okay. Ikaw sir. Para matuman na to ang atong pangandoy. Election. Ah, okay, okay. So, pwede na. Salamat. Salamat. Sir, may hapon. May hapon, sir. Okay lang, sir. Wala photo. Survey, sir, kung unsay ang iyan git para nimo ning atong bagong kuwanon. Mamunuan sa atong Pilipinas. Kaya ako ay. Marcos. Kanong Marcos man, sir? Ay murat kaas kaysa palantaw sa Pilipinas. Pwede po, no? May punto mga kasi. Marcos, salamat. Ato si sir. Dili na Di siya. ko paputan. Sige. Sir, sino ang napupusuan mo sa darating na election, sir? Wala si King Lacson. Lacson. Wala na si Lacson. Ano man, sir? Wala na kung Lacson kay kuha ni siya kanang sumil ba kanang sincero siya yung pagkatao gid ba? Yan, ay kamausan. Kamao gini Lacson. Para niya. Lacson. Okay, thank you. Ikaw, sir. Wa pa ka desisyon kung sa ikon mo. O wa ka kabutar. Okay. Sige, sir. Salamat. Pacquiao. Five minutes ko lang ako mga isla. Pacquiao mo na. Naman tumatos. Ano ang Pacquiao mo, sir? Wala kang tuwa. Pacquiao yan. Mga isla. Ayos. Sir, diha. Sir, ikaw, sir. Sir. Pwede ka kumakana naman, sir? Yan. Nanti ko sa mga. Marcos na yan? Marcos. Masaya mo, sir. Ayaw din sa'yo mong buwan. Nasa kasing-kasing gid ba? Ay. Marcos ya, bagis lah. Okay. Ano naman sir si Marcos ano mga pilihan niya? Sorry ka. Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato, Silene. Murag nakalamang is Marcos. Lamat sir, lamat. Sir na lang. Bato, ako. Nagsorti lang siya ba? Mga ilang karon. Okay naman yung mga sa'yo. Mawad din siya. Isko. Ano ng Isko? Yan, BBM, Marcos. Marcos. Apa dyan na-design? Lacson. Marcos. Wala tayo, napilihan naman dito siya. Marcos. Isko. Raga, may stream. Ato na i-vlog. May vlog. Pilihan ako kung stream. Ako yung pilihan. May napilihan. Ako katukan na natin na pilihan siguro eh. Makatabak mo makatahan ka maglista na mo. Wala nilista sa sorter. Hindi na may survey eh. May vlog yun. Di Rita, asinso ng bayan. Marcos. Marcos. Ikaw sir, masaya mo sir? Marcos? Tama. Dili lang. Apa ka-desisyon? Apa siya ka-desisyon mga guys lah. Ilan sir? Floating kami ko. Okay. Ako ang mag-vlog. Wala ka desisyon. 5 years wala nang scatter. Ikaw sir, sa may mga pilihan na sir? Dili pre. Wala. Isko mo si Juan. Hi guys. Free to choice. Tuwang muna ko Ay naghanap
Kaya usah lagi pedis satu, iskor. Gawa man maklaro na ako na lang ipakasban. Ikaw sir, saya napilihan naman sir. Wala sara sir. Wala. O kani Marcos. Ana Marcos. Kita mo ka wadi ya. Ay para mo balik ang kuan Marcelo. Gusto yang Marcelo mga guys laro. Hello, welcome to. Yay, Marcos, patay. Marcos. Sana namin. Sorry, kayo solve kami ang napilihan pero pagka-presidente. Pohon, mana man lang sa terus. Undecided pa man. Marcos. Ayos. Oh, undecided. Thank you. Okay. Sir, saya nang napilihan mo dito sir. Pagka-presidente. Salamat sir, salamat po. Doon. Sir, mayang hapon. Nasa visor kaya kami sir. Sir, napilihan na ito direct pohon sir. Sama-sama ni sir. Presidente sa tongkol. Ano yan di ba? Emang pagtanaw. Dari juga rin sir. Marcos, suko ginagawa lang. Nga naman. Oh, nga naman sir. Kay itong preview sa iyang mga lindot na dato karon na uban nato nga partid mga project. Nakita mo gyapon nato na. Yan to. Oh nya karon wala na kay karon lahi na magyud kay nakalagmata na ta ba. Lagi po. Oh. May mo. Okay. Salamat guys sir. Thank you. Maraming sir, napilihan na sir sa pagka-presidente sir. Kay angay gini mo ba? Marcos ay. Marcos. Marcos di kuan. Ano sa may ngano Marcos magiro mo na pilihan? Bayan mo na. Inog na mo na sa kuan. Hinog mo na unuan. Hinog na, mga guys hinog na. Ano sa napilihan mo dito pagka kuan sir? Para nimo. Sige. Marcos. Ngano si Marcos may mga pilihan sir? Magaling kang sa kanyang papa. Wala ba? Kato yung mga kuan yung mga trabaho sa bapo sa ano. Trabaho niya katong mga Marcos. Salamat sir, salamat. So, ay, sa may napilihan mo na. Ay, napilihan mo sa pagka kuan po. Mayo. What replies ni? Replies? Oo. Ito mo, hindi na sila kayo. Nakadagan ang pagka-presidente, tanan. Na yung ano, mama. Sige, Marcos. So, nagunahon ko siya mga guys lang kung sayang gusto. Ito siya pa na. Papa siya di siya. Nga na siya sa Siya nagunahon na pa niya. Kaya itong testingan ng iyang marker. marker. Oo. Okay ra kaya siya. itong marker mga guys lang. Okay ra kayo. Hindi na magig. Karong gilibrehan ta. Daghang salamat. Daghang salamat. Okay ra siya. Simple na yung mga ating ginagawa para sa atong pagka-presidente. Mga presidente? Para nimo. Ang sa ikon. Mayo gid. Sa Tagaray, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Batong Silini. Ano lang? Ini ya mga guys. Sir, ano sa may napilihan mo sir? Ay, pagka-presidente po, nagkatay ko. Pao palagi. Mga ganyan. Are, labi Pacquiao sir kay Pacquiao kay ito tapos ito. Kwarta patay gina sa patay. Ikaw sir, ano sa sir? Ini. Oh, di mana sila ni? Okay. Thank you. Kasi ganahan presidente. Oh, ito nga ba? Sige na presidente. Ito na sir. Sir. Tanong sir bagay. Ano yung sorupel na naman sir? Oo. Maglag mo sir. Konti na naman. Unsay angay gini mo sir para sa may mga presidente sa Pilipinas. Parang gini mo. Pacquiao lang ako sir. Pacquiao. Ang bukod Pacquiao mga guys ano? Yes. Nga nang si Pacquiao man nimo sir. Ang anong Pacquiao man? Para kay bawo kung sa iyang kuan ba. Ito sa saya na to ang presidente lain na sadwa. Pwede, pwede. Okay. Sige, Mar. Thank you. Sige. Oh. Video ali oy. Ganala kayo deh. Yang mata na lami, ma'am. Kung sa'yo gusto ninyo nga pagdagan pagkakon. Kung sa'yo yung manok. Batong presidente po. Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Batong Silini. Sorbil na yun. Sorbil. Depende mo kung sa'yo gusto. Marcos ako Marcos. Maya.
Pacquiao ang gusto? Okay, nakukong mo Pacquiao. Marcos. Sir, sana ka talaga ba? Sana manok na ito ka presidente, sir. Ha? Sorpil lang mo ba? Sige na Pacquiao, Lacson, Marcos, Disco, Baton, Lini. Nang may mo das Pilipinas. On. Sa mulansad na siya. Oh, mana yung lansat na? Anong Yeah. lansat? Si Kuan, si katong Batang Duterte, lansad. Laos. Wala, mamulaos. Aw. Ya, ang kuhan ani. Wala yung humutaran ka, duha ra. Ito man eh. Kanara si Dinibilo ka rin. Pacquiao. Usa lang. Sana, Dinibilo ko ka. Ini ya, mangit lah. Okay. Masar, saya masar. Walang tawa, waman tara dia. Oh, Sara, mangita ladag lain. Bato naman, hindi ka may rahang bato. Mga manay inis, was laro kayo. Laro, mau jaga na ito. Okay. Para may content ka nila. Presidente mo. Sir, unsa itong presidente po, sir? Bung. Marcos. Ngano man. The best. Oh, nga naman, sir. Ha? Anong bumbong mo yung napila? Ayaw mo Papas, kaya ano? papagison mo. Nadaot ito mga kino. Sige. Makino rin nagdagkuha na ito. Salamat. Okay nga to. Oh, dere po tamang isla. Ma'am. Kayo daw mga tanong naman de. Sorbil na naman. Saya itong presidente po. Marang sa daw. Ay, mga nagdaray ko. Pacquiao, Lacson, Marcos. Di, isa mo ha. Wala ka. Undecided. Ikaw, ma'am. Kunsihal lang ako. Vlog lang yung vlog. Kaya ma'am. Sorbil may sa ano. Ano yan? Para lang, for example lang. Oh, example lang. Wala, may Sara mo pa? Marcos lah. Marcos di sir. Marcos ka sir. Ay ma'am. Marcos po. Ako nabasahan niya ang bugukero. Marcos ya Marcos lah. Kaya. Ikaw sir, unsa napilian nato pagka presidente sir pohon? Marcos. Oh, Marcos. Kusog ka naman. Okay na. Sir. Criminal. Kana si Juan niya. Okay. Unsa napilian nato pagka presidente pohon sir? Marcos. Nga naman sir. Ay, kita ko siya sa unang yung papa nga nakita nga proyekto gid ba. Oo. Ayos. Pass. Dili pwede o kanang Sa ato ah. dilan ta kay kwan. Marcos, siyempre. Oh, Marcos. Nga naman ma'am. Marcos, siyempre. Mga buotan. Buotan si Marcos. Ihang, kung tungkol sa iyang papa nga, dagan ba ito projects, mga projects, ang katawhan di ilahang di. Nalantaw sila sa mga katawhan. Oh, si Marcos. So, Marcos job, 100%. Salamat. Ma'am, saan ang pilihan mo pagka-presidente, ma'am? Ano yung mo ban-hold? Pacquiao, Marcos. Salamat. Nga si Marcos, ano? Strong president in the future. Saan ba yung Marcos? Ikaw, saan tayo napilihan naman, sir? Sa may napilihan mo moda, ganyan. Ay, hindi mo paglato. Lini Robredo. Sir, Lini Robredo. Maser, tayo Maser. Marcos. Kusog si Marcos. Wait lang. Salamat ya. Kanang una si Marcos. Oh, nanguna si Marcos. Wait. Kare sila eh. Maayong hapon. Sir, ano na kami sir? Survey na naman mo. Ay, ano yung gino na may predicted sa tongko. Ano yung ulat sa ko. Libredo! Libredo ka ba? Oh, Libredo! Salamat po sir. Salamat. Para nemo. Ay, ano naman si Kuan, Lady. Lini Robredo. Ikaw po si Lini Robredo. Ikaw sir? Lini dia. Sir, saya napilian naman din pagka-presidente sir. Mamaya itong managad po. Wala lang ito. Marcos. Ano naman sir? Sa kung nakanya sa internet na ayaw po siyang presidente daw. Oo. Tungod sa natang kang amana. Lagi. Mau. Salamat guys, salamat. Dari apa dah? Ayo, naik pan. Pantay lang yung mga.
Unsay angay gani mo para bola sa presidente. Ano lagi mo? Tapos Pacquiao eh. Pacquiao. Bukol kay Pacquiao. Ano Pacquiao mo? Pacquiao gusto ko mo. Salamat, salamat. Salamat. Ayo, may hapon. Ma'am, bago naman yan. Tanang daw kay ayaw para nimo mani mo lansa na to presidente niya. Sige, para nimo. Wala. Lini, pwede Oo. sa Lene ma. Lene. Hari na pertama gitu kan. Ayo. Dai, mau tanah atau kare? Survey na mo dai banyak. Kung say napilihan nimo pagka presidente. Adi bang reka patente no? Alin. Ikaw ma'am. Lini Robredo. Ah, Lene Robredo. Selamat kayo. Okay. Ano na po ito? May hapon. Sana ito yung para nimo nga may mga presidente sa Saban. Pilipinas. Pacquiao, Lacson, Marcos, Iskog, Batulin. Pacquiao lang po. Pacquiao na. Mga lang ito yung mga saya ngayon para nimo mga may mga presidente sa Pilipinas. Limo. Marcos. Sir, may hapon sir. Punta na ka to sir. Punta para gini mo nga may muda sa Pilipinas. Pacquiao, Lacson, Marcos, Iskog, Batulin. Pacquiao. May hapon. Ma'am, sabi lang naman ako. Sana ito rin. Sige, mayong presidente rin sa tayo mo lang pagplato. Pacquiao, Lacson, Marcos, Iskog, Batulin. Mapaka-desisyon. Pwede, punta ito mapaka-desisyon. Ikaw sir, tayo mo sir. Para gini mo, may sa Pilipinas. Baka amon sa Pilipinas. Wala pa. Ikaw sir. Wala pa kayo nawanan pa. Okay. Nandito ka na. Ikaw. Oh, kanang yung may muda. Lini. Lene Robredo. Wala bukod si Lene. Pwede mga pangunta na sir. Say, mayroon yung mga dag presidente sa itong kaso. Kani ka? Pato. Ato. Laman. Lagar din mana manakop nak. Oh, nakot. Sir. Pato sir. Pato. Lagi na pato. Sir. Pacquiao. Pacquiao. Ulan sa presidente may mayo para nimo. Bumbong Marcos. Ay kamo, unsay man. Ano man lansa ng presidente niya? Unsay mayo para nimo? Kanila Pato, duha, Lacson. Ay ma, kanay mo. Ay kaya din na. Oh, Pacquiao ya mga Tesla. Tasi gamay. Master, saya master. Pacquiao ya ma. Master, bau. Oh, tara. Di pa na kabutar. Ya, lamat ka ninyo kanan. Papa. Tani. Ikaw sir. Say, hayo kita rin naman sir. Bumbong. Oh, of course. Ikaw, ma'am. Natin napilihan din sa itong mga yung dagan sa pagka-presidente sa itong pa. Natin napilihan. Marcos. Kusog-kusog is Marcos ha? Ikaw sir? Say mo yun. Ikaw sir? Sama sir? Kapunta na ba ka? Oo, yun na naman. Isko. Ito idol kayo sa Isko na. Ako na si Kwan. Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato, Silene. Marcos. Di ba? Ante. Sertan, ano pa? Say gitu mana? Kami yang nyeblok tu mana? Ang mayo di para nimo. Sertan. Dan gigi lah betul. Nandin. Mama ba? Ako. Si Pacquiao. Tahu ka na Pacquiao. Ikaw ma'am, kapunta na ka ma'am? Sa mana ma'am?
Marcos. Sir, jadi memang pupuntahan sir. Nag-survey namin sir ba? Undecided sir. Dagang kayo salamat yung tanan. Sir, mga tanan lang kami sir. Survey na yung master. Para niyo maayo dito. Para niyo mga maayo yung dagang sir. Marcos. Salamat. Thank you. Magunag. Sorti lang ito ba? Para naman maiging kagagan ng presidente sa tawa. Naglibong pa ko rin sir, kung saan ko ano nun. Apa yung decision ni sir? Decided. Salamat. Kaya mama, mana yung kagagan ng presidente sa tawang Pilipinas? Kung sagi para nimo mayo. Wala kisara. Opa mo ko sara mulansod? Wala ni wasara. Wala pa si ma'am. Wala pa kalimisyon. Posible. Basin pa rin. Kuhan na swap. Marcos, may marag kusog-kusog sa to. Wasara, lini na lang ko eh. Lene. Masara. Salamat. Sana kami sir, kami mayo kita maning dagan sa presidente ng Banda. Para ba nimo? Anong Marcos yung mga pila sir? Maayos yan. Naka mo sir. Well. So may para ninyo sir, maayos nga. Punta pagka presidente. Magkakuha kita itong kalistanan. So, kanin si Bato nila sa apil pa. Apil na sir, lansan ito. Okay. Batay mo? Dili ka Oo, batay mo. Ano na kung linya sa dito? Lene ya. Lene si sir. Salamat sir, salamat. Thank you. Ma'am. Gitimbang-timbang. Piling. Wala pa ka decide. Mana? Ya, ikaw ay master, unsa may master? Di lang ko mobile na sir. Wala sa ka. Undecided. Sara ako, ang lupa Sara. Naway siguro. Basta ka. Sara Salamat master. Unsa may yung angay gid para nimo? Ano dagang nga Sara ako. Pakyaw. Salamat. Lakson kang ma'am. Ito ya, lakson ko no ya. Galakson. Napindot na ng lakson nun. Si Lene. Ikaw ma'am, unsay ma'am? Maigit mo. Pakyaw rin ko, pakyaw. Pakyaw ka. Okay, lima. Ikaw sir, unsay ma'am sir? Pakyaw. Pakyaw, sir. Ay hapon. Sir. Sana tayo sir, sabi transfer pila na mo sir ka. Sana ni. Wala ka bukti? Pilihan niyo angay mula sa Pilipinas. Ano yung lansa sa Pilipinas? Yes. Ikaw sir, unsay ma'am sir? Brilliant leader. Pagkauna-una. Unsay istorya ng Marcos sir? Right pa, right. Mga madaas na ito, right? Ikaw ma'am, lakit pilihan niyo mo. Mana rito. Sir. Mani Pacquiao. Bakit Manny Pacquiao sir? Sa Europe. Europe? So makapunta na ka dito sa Pilipinas? Salamat. European citizen. Philippines ta. Ayan. Salamat. Dito niya siya nakatira sa... Hi sa vlog sir. Salamat sir. Hapon. Kami nga kaya. Sir, natala lang kami sa ba? Sa bilang naman. Ay, tara mo. Mana yung dagat sa dito niya? Parang ganito. 4:30 po.
Wala pa decision. Marcos, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Batok, Kipime. Oh, Isko. Oh, sir. Marcos. Ganong Marcos mo, sir? Marcos tayo para iba naman. Oh, sige, para may iba naman. Ikaw, sir, ansay mo, sir? Marcos ako, Marcos mo. President? Oh, pag-president, ma'am. Ansay mo, ma'am. Ano dyan? Daghan dito yung Marcos. Oh, dito ng Marcos. Ah, Pacquiao si ma'am. Pacquiao si ma'am. Oh, Marcos ko siya. So, murag nanguna ang Marcos mga kaisla. So, kanang nagdaog kuan. Ma'am, masay mong makilaan rin, ma'am. Para gini mo. Marcos yapon. So, salamat yung tanan. Sir, ikaw, sir. Say, napilihan niyo mga yun. Ah, wapa ka decision, sir. Wapa ka decision. Oh, salamat kayo, sir. Sir, ako, sir. Ah, so pila niya mo, sir. Patong vlog, sir. Mo sa kuan mo, sir. Napag ako sa liting. May gibutang sa Pilipinas. Pacquiao. Sir, ito, sir. Sir, ma'am. Uy, sir, nasa mo ka? Ano mo ka madyo sa puwan na? Marcos. Ha? Murag ng unas, Marcos, mga kaisla. Da, salamat kayo, sir. Sir. Oh, sir. Tawa, pergi ni mo, sir, nga. Bukala namin kung sa'y para gini mo nga maayo gintas Pilipinas. Yo, Marcos, Isko, Bato, Lini. Tingnan ako Pacquiao kay Talaga, murag sa may istorya ng Pacquiao. Pacquiao man gud. Ang singana na siya. Makatabang mo gusto usahay ka Oh, na. mga presdanan. Isdanan. Okay. Pwede po. Ano sa ba, sir? Martok. Maayo po siya makisama sa mga tao. Ayun. Salamat kayo, salamat. Pagka-presidente? Oh, presidente sila ka na. Para gini mo. Wala Wala, si Kwan na Duterte. wala Duterte pa. Wala ko kayo. Dili ka. Hindi lang ko Ah, sige. Duterte ya, mga kaisla. So, dagang kayo salamat. Kana, di pa naka-mutar kayo. Sir. Ako. Ano ba sir? Kung kay para dito. Dagang ko presidente. Kani Marcos Gizer. Marcos. Kosog si Marcos. Ikaw, sir. Marcos kayo ba na yan, mga kisla? Salamat. Sir, mga tanah sir, nagsorbe-sorbe lang diri sa itong isla, sir ba? Oh. Naudagan ka, presidente niya. Mauni na lansad ka ron. Oh. Pagka lansad, Marcos. Pacquiao Para po. ni mo, Pacquiao. Oh, Pacquiao po. Sir. Salamat, sir, salamat. Karon mga kaisla, no? So, ato ng Italy, diri sa atong lugar. Sa Lapu-Lapu. So, karon, mana siya? Sa Tampakyaw 23 ang sa Lacson 5 ang sa kang Marcos 10, 20, 30, 40, 50, 54 ang sa kang Isko 8 Kabato 2 hanggang Lene napa madidiri deh 19 so mana siya saan decided so apa ka decide no mana siya 18 19 gapon 19 so ayos so makita na to na Juan Marcos 54 git no daghang salamat, thanks for watching. Isla de Langko.